Shalom Aleichem. Atong hisgutan ang usa sa mga pinaka-controversial issues nga kini ginagunitan, tindugan sa kasagaran nga mga katawhan diri sa Pilipinas ug ingon man sa tibuok kalibutan sa Christian world. Ug kana mao ang belief sa Isaiah 7:14 nga gi-quote sa Matthew 1 verse 23 nga adunay usa ka virgin nga magmabdos og mo'y ilahang gibi punting ngadto kang Mary nga siya ang maong babae nga virgin. Og sumala sa quotation sa Matthew 1:23 kini siya quoted gikan sa gisulti sa prophet, although walay fix nga pagkasulti nga prophet, but then wala kay laing makita gawas lamang sa book of Isaiah 7 verse 14 nga makita nimo sa King James Version, "Therefore the Lord himself shall give you a sign, behold a virgin shall conceive." Mao na imong makita sa book of sa translation sa King James chapter 7 by Isaiah verse 14. Og dinhi napasukad ang maong mentality nga doon na the virgin nga magmabdos or virgin nga mabuntis. Whereas kung imuhang lantawon ang Hebrew, remember si Isaiah dili siya Greek, dili siya Latin, labaw na nga dili siya English. Hinunua siya sa Jewish, Hebrewanon siya. Therefore, ang iyang propesya wala gisulat sa Latin, kundi gisulat gayud sa Hebrewanon. Kung natong lantawon ang Hebrew text sa book of Isaiah, chapter 7, verse 14, di mo makita na laking yeten Adonai, holakim ot, hini haalma hara, violated bain, vikarat shemo, imano, el. Ang gipropesiya, makita nato na alma, and then definite article in Hebrew, ha-alma, nagpasabot nga dili tanang o dili bisan kinsang babae, kundili kini nga babae naa didto sa takna nga kini gisulti. Og unya makita usab nato na ang term nga alma, ang Hebrew nga kahulugan, dili siya virgin. Dili virgin ang term nga alma. Og makita nato nga kini gigamit sa book of Proverbs chapter 30 verse 19, verses 19 and 20. Kung natong lantawon, adunay upat ka dalan nga dili daw makita kung asa dapit, dili masabtan. Number 1, dalan daw sa eagle, sa kalangitan. Number 2, dalan daw sa bitin ngadto sa mga bato. Og number 3, dalan sa barko sa dagat, di daw di makita kung asa dapit. And then ikatulo, og ang lalaki daw nga naikuyog nga prostitute or adulterous woman in verse 20. This is the way of an adulterous woman. Unsa man ang babae dinha no, sa Proverbs 30 verse 19. Kung mo lang taon sa Hebrew, ang babae imo makita na vederech geber bi alma. In Hebrew, that is alma. Og sama siya nga pulong sa book of Isaiah 7:14 nga ang term nga alma gi-address even to an adulterous woman or prostitute. Nga naman tungod kay ang pulong nga virgin
makita nato sa Leviticus chapter 21 verse 14 nga sa dihang gisugo ang mga Levites nga kung mga sawa dili mga sawa og mga divorcee, dili mga sawa og mga binulagan or mga pinaangkan, dili mga sawa og dili virgin. Makita sa Leviticus 21:14, a widow or a divorced woman or profane or harlot, those shall he not take, but he shall take a virgin of his own people. And the word virgin, makita nato sa Hebrew, ang isulti as yikach ki em bitola. So the term virgin in Hebrew is bitola, og mao kini ang qualification sa usa ka babae nga dapat asawahon sa usa ka kuhen. Now, sa usa ka priest nga kaliwat ni Aaron, ang tinuod nga priest. Therefore, ang alma never nga ang translation is virgin. And gawas pa, kung imo ang lantaon, ang babae naara dito tungod sa definite article hine haalma hara. Behold, a virgin, or the virgin shall conceive. O kung makita nato ang definite article nga da, naara dito ang maong babae. And if you read chapter 8, which is connected to this prophecy, makita nato na pag abot sa verse 2, I took unto the faithful witnesses to record Uriah, and then verse 3, and I went unto the prophetess, and she conceived and bare a son. Then Hashem said to me, call his name Maher-shalal-Hasbaz. Kabalo mo kining bataa, mao ning gipropesya sa Isaiah 7:14 nga ang inahan motawag daw niya og Immanuel, because in Hebrew is Bikarat Shemo, that is feminine, nga usa sa mga mali sa Matthew 1:23. Kay ang Matthew 1:23, they shall call his name. Nagpasabot nga ang mga tao sa palibot mo'y motawag siyang pangalan og Immanuel, which is wrong tungod kay sa propesya Bikarat Shemo, ang iyang inahan ang motawag. Iyang inahan ang motawag sa iyaha. Now, Immanuel, that means Hashem is with us. Whereas si Hashem, ang iyang pagpangalan sa bata in chapter 8 verse 3, gingalan niya Maher-shalal-Hasbaz. Maher means quickly, and Shalal-Hasbaz means gitawag siya og spoil or bounty, nga sa madali kamo makapunpon, hakot og mga maayong butang gikan sa kalaban sa gera. And then in verse 4, it says, for before the child shall have knowledge to cry, Abba, Ima. Sa dili pa daw mo tawag og Abba, Ima ang bata, the riches of Damascus and spoil of Samaria shall be taken away before the king of Assyria. Tungod kay ang chapter 7, kung basahon nimo gikan sa verse 1, by the way, basa pod mo og verse 1 para makita niyo context. Gira ni siya, si King Akas nga king of Judah, siya gitabangan sa king of Assyria nga mao si king of Syria nga mao si Ritzen, og si Pika nga son of Remaliah, king of the 10 tribes Israel. And then nanghadlok ang mga katawhan, sama sila sa kahoy nga diin kuso-kuso sa hangin sa kahadlok. Og si Hashem ingon kang Isaiah verse 3, lakaw og adtua si King Akas og dadaang imong anak nga si Aryashob. Tungod kay ang mga anak ni Prophet Isaiah, mga sign kung unsay himuon ni Hashem para sa Judah. Likewise, ang mga anak usab ni Hosea, Prophet Hosea,
nga contemporary ni Isaiah, kini usab sign pod sa mga 10 tribes nga Israelita. And then verse 4, and say to him, take heed and be quiet, fear not, neither be faint-hearted. And then in verse 5, because Syria, Ephraim, and the son of Remaliah have taken evil counsel against thee. Now let us go up against Judah and fix it, and let us make a breach therein for us, and set a king in the midst of it, even the son of Tabiel. And then misugo si Hashem adtua si Akas, og ingna siya nga mangayo siyag sign. That is in verse 10. Hashem speak unto Akas, saying, ask for the sign of Hashem, thy Elohim. But Akas said, I will not ask for a sign. Nga naman, tungod kay wicked din siya nga king. Unya dili daw siya gusto nga mga igtabang kay Hashem, kay ador siya mga igtabang sa king of Assyria. O gunya, miingon sa verse 13, and he said, hear ye now, O house of David, is it a small thing for you to weary men? But will you weary my Elohim also? Nasuko, no? Nasuko si Propeta Isaiah kang King Akas. And then in verse 14, therefore Hashem himself shall give you a sign. What sign? What for? It is a sign for victory against the threat of the two kings. Ang bata mahimo siyang sign sa kadaugan sa gira. That means Isaiah 14, it is not a prophecy which is messianic. Wala ga propesya si prophet Isaiah nga adunay Misaya nga mahimugso sa usa ka babae. By the way, the word Alma is young woman, and it is not virgin at all. Dili siya virgin. O kini nga Alma mao di ang asawa ni Prophet Isaiah nga maong nanganak sa usa ka bata nga sign alang sa victory sa kingdom ni Judah. Karon adunay question, how come nga nahimo man siyang virgin? Ang mga kaigsunan, dunay nahitabo. No, dunay nahitabo. Inumdamin ninyo nga ang kasulatan nga tinuod Hebrew, unya ang nagsulat mga Jewish, mga prophets. Dunay nahitabo. Remember, in the year 250 BCE, ang 72 ka mga elders sa Israel o rabbis, mga wise men, gitahasan ni King Ptolemy sa Egypt nga mag-translate na sa Torah from Genesis to Deuteronomy, og nahuman ang translation o gitawag og Greek Septuagint, because the word Septua means 70. That is in memory of the 70 wise Jewish leaders. And then wala na sila laing gi-translate pa. Now it so happened na sa 3rd century AD or Common Era, sila si Lucian, sila si Hiskios, o ingon man sila si tulo ka variant Greeks. Tulo ka variant Greeks ang na-translate ang gikan sa Book of Joshua, Judges, ang ikatulo si Origin. Ug unya, i-translate nila ang Book of Psalms, Book of Proverbs, ug ang mga prophets. And that includes the Book of Isaiah. Ug pag-translate nila, yun ani nang nahitabo. Kung imong basahon sa Isaiah, dia tuto 12 corios autos
Yumen Simeon, idoo hey partinos. Akong ipakita no sa camera. No. Maunis siya. No. Maunis siya. Dia toto dose corios autos. Yumen Simeon, idoo hey partinos. Mo nga word oh. Mo nga pulong. No partinos. So, diha nagsugod ang problema. Nga naman, tungod kay ang partinos, nga gitranslate nila ni Origen, Hiskios, og ni Lucian sa tuig 3rd century AD or Common Era CE, gitranslate ni Jerome sa Latin in 405, Latin Vulgata. Giyon sa pagtranslate ni Jerome, yung makita, mauna ni ang translation ni Jerome. No? Siguro, bago na to, no? Like that, oh? Ang makita ni mo is, Propter hoc David Dominos, FC Vovisignum, Exi Vergo. O ang makita ni mo, Vergo. Na ang pulong, Partinos, gitranslate o Vergo. Moni siya. No, moni. Virgo. Karon, dili ba makadungog man mo og Virgo sa kanang bitaong zodiac? Di ba no? Di ba sa mga zodiac sign na may Virgo? Ang word nga Virgo, mao na siya ang Latin sa word nga virgin. Pag-translate now sa Geneva, mga English translation to translate sa King James, ang Virgo na himong virgin, mao na siyang evolution sa translation nga gikan sa Hebrew nga alma, gimistranslate nila ni Origen, Lucian, Hiskios ngadto sa pulong nga Partinos, and from Partinos gitranslate ngadto sa Latin Vulgata ni Jerome og Virgo, ug pag-abot sa English ang makita nato virgin na ang gibutang. Mao na mga kaigsuonan na nganong na virgin na siya sa lakton nga pagasulti. Ang translator mo ay nagsulti nga naay virgin nga mabuntis, dili sa Isaiah. Kung baga si Origen, si Lucian, si Hiskios, sila nagsulti nga Partinos. And then, si Jerome mo ay nagsulti nga Virgo. O ang translator sa King James mo ay nagsulti nga Virgin. And it's not Prophet Isaiah. Talakto ng pagkasulti. Dili tinuod nga doon ay virgin nga mabuntis. Unya si Maria daw ang nabuntis. Mga kaigsuonan, sa panahon nga ingon ani ang season, halos tibuok kalibutan nagsaulog nga doon na daw bata na tao gikan sa virgin, but only to find out it's false. Never nga si Isaiah nagsulat og word nga virgin tungod kay alma ang iyang gisulat, ug ang alma, balik ko nako sa Proverbs 30 verse 19 and 20, gi-address sa usa ka young woman nga prostitute or adulterous. So how come nga ang word nga alma mahimong virgin nga gi-apply man gani sa prostitute? And the term virgin makita sa Book of Leviticus 21:14 nga mao'y asawahon nga qualified nga woman alang sa mga kuhanim, o gitawag siyang bitola. Mao na ang word nga virgin, bitola. But then ang Isaiah 7:14 is alma. Therefore, usa ka bakak, fake news ang tudlo ug ang pagtuo nga dunay virgin nga mabuntis nga mao daw si Maria. It's false. Dili tinuod. Kay si Propeta Isaiah
Siya ang nagsulat, and it was written in Hebrew. Therefore, ang tanang nag-celebrate, no? Sorry lang, tanang nag-celebrate nga na daw na tao sa virgin, sa siya ka bakak nga celebration. Dili siya tinuod. Mga kaigsuunan, wala biya kay mabasa nga ang bakak makabarog. In fact, in Psalms 101 verse 7, walay deceitful or falsehood nga makatindog sa presensya niya siya. Dili pwede mo barog ang mga tao nga anaa sa dili tinuod. Falsehood. Nobody can stand. Nga naman, in the book of Psalms 145 verse 18, Hashem is close to all who call upon Him, to those who call upon Him in truth or emeth. We need to call unto Him, to serve Him in truth, o dili sa fake news. Kinahanglan ang tinuod mo atong tindugan. So, kung mag-celebrate ka kay naay bata daw na tao sa virgin, it's false. It's fake news. Kay si Propeta Isaiah, wala nagsulti ana. Usa lamang kana ka intentional nga pag-translate sa mga Greek nga gihimo nilang Parthenos o gi-translate ni Jerome og Virgo ang word nga alma nga gipropesya ni Isaiah. Mga kaigsuunan, nganong nakabangon patarong adlaw, nakaginhawa, tungod kay gusto ni Hashem nga i-correct nato ang ato ang mga mali. Gusto niya nga tagaan tag chance nga ato ang matulid ang atong hiwi, matama ang sayo, ug matinuod ang bakak. Tinuoron siya, ug wala nay lain nga makatudlo na tog tinuod, ang tura lamang. In the book of Psalms 119 verse 160, Ros divarka imeth, your word is truth since from the very beginning. And in the book of Isaiah 40 verse 8, your word stands forever. Ang pulong ni Hashem mubarog sa walay katapusan, pero ang bakak cannot stand before His presence. Makaigsuunan, panahon na, balik ta sa tinuod. Still we have time to improve ourselves, to correct our past, ug kana mao karon ang atoang panahon. Biyaan atong bakak, atong sundon ang tinuod. May Hashem give you the clarity of mind, clarity of vision, nga makita nato kung unsa gyud ang tinuod. Dili pwede nato itugyan atong kalag sa bakakon. Dili pwede itugyan atong kalag sa dili tinuod. Kinahanglan seryosohon nato. Balik ta sa Torah, kay Torah lang ang maghatag nato sa tinuod. Shalom to everyone.